Magbayante na po. Tiguang na lagi. Tiguang na kang binanta dyan. Maminsin na po na na-upsan ako. Langgod na sa kudanin ay. Dati dandan. Ikaw 31 11 dahil mo ida nagbantay kang dandan. Si. Unsang edad? Bahanto pa. Hi guys! Ako na po ni si Reverse. Karong adlaw, Marso 9 na. Nandiyan na ko sa bahay siglibot-libot guys. Pasensya na lamang kasi mo di mo makakitag mga view pod nga lamion. Mo nito makita mga kasagingan nga sagbot. Kay di man tang ko kalaglaag kay. Pahit na gining ote sakjan in taon. Gusto man ta ko maligog dagat lagi kay kaliguon nagasukog dagat dugay na. Lamay pa dili kog dagat. Nza. Wa mo ko masakjan. Kay nilakaw mas janjan. Anak natin produlisa ning lakaw. Di man pagkusog tulog ako ng samad to kaya sa mga entonces ko dito na wa na impasteri. Wa na. Nda ka ko mahimo dani. Kay ning talegsik man hinaon imbes maguna na ta og sugod. Ang trabaho lagi dari kay mag-garden ko. Maadyo lang lagi na tayo ma-harvest pohon. Gagawin taguan utanan. Na gawan init. Kasag-kasag na kasaguan. Og mana po ko na magsagibo kaning uwan lagi na kasag na hinoon. Ja. Kaning uwan man. Mag-istora-istora sa lamatan ninyo. Nako share ninyo ang kagay na sa unas. Teenager pa ko. Sa una teenager ko napaangkan ako. Sa teenager pa ko napaangkan ako. Kasi dyan ako man na nagbantay. Hindi ko makalakaw-lakaw. Unay no? Kaya ba tayo na? Kasi rin bantay bata. Hindi ko makasibat kay. Mukha dyan mo kabibad. Katong may ang edad nga. Teenager ko ako kasuway og laglaag. Discreet ko nga na. Basket tanaw, basketball. Di ko ako kasuway kay nagbantay mo kong bata. Napaangkan ni kong sadyo. Si Zanzan gamay pa na dara na sa bahay gibilin. Nja. Kato mga panahon na, gibilin lagi to daring ati Flordeli sa kay si ati. Nato si Zag Manila kay manarabaho. Kay lang na ibuhi kay lisod lagi sa una. Ako nagbantay ni Zanzan. Ikaw po, daghan ako panganay. Si Zanzan may ang unang panganay. Kanang pataado sa una dili siguro makaling kawas. Basta na yung mga bahay, na yung mga disco nga na, mga kanang may kalingawan ba sa agaw mo pang mga silingan na rin, may agaw manawag na nato na ta. Mutakas ko usahay kay gusto ko matuda. Hulak man. Si Zanzan dog na nakakagabi eh. Kani man po dog nila sa nagtatay. Basta itang tawag na sa una mamatiri. Unsa dog na ho. Nag-eskwela po high school unsa. Kana laging kadlawon mo bakod mi. Kami sura may kay magpainit og gulang huy. Inig bakod na ho. Apil pagbakod kay muhilak man og wala ko sa jang kiliran muhilak. Unsa? Nas say habit. Sa una katong ako nagatiman. Agang siko gikubawan. Na kanina ang siko gikubawan pa nito karon remembrance ni. Kadandan ni remembrance ni ang siko nga gikubawan. Kay sa una lagi sige kuwas ang siko sighawa di nga na kusi-kusi. Kagabi. Di siya makatog og di makakusi sa ang siko. Mo nang katong nay dako na siya, mukusi gawas ang siko. Ni mo tog mga itad sa siko lagi, siko mamatiri nga na. Nza. Mo to. Di ko kaling kawas. Di ko makalaag. Kay sabi na sibat nga, mawara ko galit, mamatiri! Yung na maghilat naman po na dyan, mamatiri! Gukod mo kasi ni. Gukod mo kasada. Ikaw na lang. Sa mo to nga. Ang sinunay, may itak masanay. Pagpasa tiri ka na kay bata. Mo nang, magpasa na naman ko kay nalang kay bata. Arag dyan na kamanyahon sa ngatanan.
Daw sa siko, gaso ka mo to naman sige gaban-gaban. Nag-eskwela ko high school ba, dya. Usay kaya magdamang ko kung ano sa bayapod, mga classmate. Kaya bawa na sila mga classmate mga kita dani. Matinga sila kay, may na may bata, may mamatiri. Nga na maghangap ba, nangabot na ho. Mamatiri, nga na maghangap dya. Kung ano may classmate, tiri mo ng anak. Oh, dapat ko mo itong anak. Yaan ako, bang anak kay may magmamatiri. Sigasa mamatiri, ug mo ako, mamatiri. Singgit na sa mamatiri. Muna yung panganay, si Janjan. Dapat aliana di ay. Pero ang panganay, di pa day, naparit ay isa. Sa una lagi guys, pagka teenager na ho, adyo ko kasuway og lingaw-lingaw na ng disco, kasuway na na, baili-baili. Karang may mga kalingawan, ako kana kay naibatang gamay, magdadari. Kaya si Janjan na to, sa katuig. Di sa makatug, ugwa ko kay, hanggang siko lagi, kani isang hawiran, nga na, kusiun. Nanto karon na gahapon kumaw sang siko. Wag po nawa. Dasay pa nas ati pro dili sa uli, dikas Manila, di mo pa sa kuan. Hawd sa siko sa idang mama. Nagpasalamat magos Ginoo. Kay nga to ang nahitabo kay wa ko namin jog sa karon. Di og wa pa ko og sa una og wa pa ko nagbantay og bata, wa pa ko napaangkan lagi og sa zo. Karon unta, luoy nako. Basig ang anak ron. Sobrang nagkuhan, dosina. 18 na pa siguro, o 20. Huwag namin sa pagkong 16, nga na. Nagdali kay wa. Ining ko nila nga napaangkan ko sa zoo. Kay, ang masilingan na rin. Sugsugo naman ko nila, napaangkan lang mauna. Kay, sa zoo panguwag nga ko napaangkan ko sa zoo. Kaya siya lagi sa gasa sunod. Hawid sa kilid. Yan na, bira-bira na rin sinina. Mula ka bumi, aras ang kilid hawid. Nda. Na to, majoy naman po. Sorte ra po ito na ho. Nga ako nakalaglag, nagabantay ko bata, kayo nakalaglag ko rin ito, but-but. Nakapangulog na ko rin ito sa zoo. Kakita ko nga ito, laki. Nanda. Di ra po dyan ang gibanta dyan. Kaya isa, katong nas vlog na ito, pero dili sabi ito nga ito sa Manila nga namin dyan na. Apo itong gibanta dyan. Pagaman, na po sa Aliana. Anda, napapapod ko gibantasan lain mga pagumangken. Anak ni Kuya Ajoy, si Koan, si Mary Joy, ug si Zumar, ug si Mary Jean. Kaya magtrabaho mas kuya sa una anda. Kami may bilin sa bata. Ano nagadyo ko kaadyo mo bantay bata. Kaya daghan ako gibantasan. Anda, si Jilin maoy. Ang nabantasan nga last. Duha pa kabuan ako na nagbantay. Para kagamato itong matapod. Gara dyan, gibantadan nga, di ko makalingkawas. Sa una, di ko kalaag. Si Janjan ragadad. Kasi sunod-sunod. Si gadaway sa ang sinina. Gadaway sa siko. Ano na nagkaon? Hi guys, mapayang pagkaon, ikang gusto tipunan. Nakosisa. Dama lang ito guys, sa una, daghan ako gibantasan bata, napaangkan na ikong sa zoo. Kaya sa unang panahon lagi, si Janjan gamay pa. Sinanay tatay sa una kay busy man sa umahan. Mauna ako magbantay. Anong di ba Janjan mo dog dito sa una nay? Sige daw, ano? Nana naman mo. Binagyan mo dog lang nay. Hindi ra mo limbag. Hangga. Kaya hindi yung pag nito nga para ko, hilak na po, suwagit. Nigdog sa naman kagabi eh. Kinahagad pinadukot kay magpagakus sa hadlik og bijaan. Nda, Kamara. diha na ko nakalingkawas pag gikuha ng ate Flor de Lisa. Nagdako na. Isa nagpito. Pito ka to gikuha ng ate Flor de Lisa dito na sa Manila na eskwela. Sa grade 1, tama na pa sa grade 3. Kaya pag uli, grade 4 na po na sa tutungkam. Pero pagkuha ni ate Flor de Lisa, dato po grabing ko ara pa ng hilaka. Kaya ara man pong kamingaw, mura man pong imong pangarak tiniud ba kay. Ni kitanta namin ng hilak. Hilak mo tanak araw na mingawa kay. May bata. Si Janjan po sa ulo kay mo po yung nagdararag bibos baypad ba mura pong aliana nga mo yung nagdag bibo. Nda. Alag mong binuangan ron kung nga kung maminjo dyan. Kalami ati manaha. So una good inang gusto ang kasbit nga naangkan. Angkan na makatiri. Okay. Inang ko sa mga kasbit nga na kay anak. Kaya di na mabizaan kay maluoy ko. Bisag kuan gud to sa una na ikagud ko nila.
Kay, naikag po nilabas ang mga igagaw kay makalaglag sila. Katawang-tanaw sila basketball, pero alam magdanggiantos. Wa ko mulagay. Gila ka kiri. Hmm. Kadi mo kalaag. Manghilak ako sa una kadi ko kalaag. Nga. Luay mo pag kung ganda, nagawang bidahan ka, sige mo paghilak. Di naman. Hilak na pag ko, ako dito kamay doha, maghilakay mo isa. Ako pag may sinandaning daka-daka na, nalabaho na ko. Dito na ko ni suway, o mga isko-isko, bayli-bayli, marakong nakuan. Nakanang nay. Najut. Nahadjot. Ay naon. Nahadjot ko sa kalingawan lagi. Kay, wala lagi ko kasuway dito sa pagkakuha na ho, teenager nga. Dito na ko nahadjot, mga 20 na ko kapin. 23. Dito na ko kasuway og disko. Alas 4 kadlawon mo bakod ko. Langkan ni kog sa kay kada gabi. Bakod kay plagatas. Dasay pod og way gatas sa una kanang hutdan. Lugaw. Lugaw kay si Ate Prodelisa lagi dito mas Manila ano trabaho. Ang Cesaritic pa da. Andiyan muli pas Ate Prodelisa di man pod mo anad ni Ate Prodelisa na ino. Di. Di mo anad. Darga po na mangwad wala ko nakapahuway. Sira ko banteg bata. Pero nalingaw na po ko karon ka dyan. Mag-20 na sila dyan karon. Ikaw nga nag-ang binanta dyan. Maminsi na po na na-upsan ako. Langgad na gusto ko na rin ay. Lagi dandan. Ikaw 31 day mo ida nagbantay kang dandan. Unsi. Unsang edad? Kahanto pa ka unsi 12 13. Unsi. Ay, unsi ko na siguro bantay ni dyan dyan. Unsi. Taman 17 mo ida da. Taman disit. Pag ko lang ho, nagbantay na ko na ito bata. Kalingaw. Dong gabi. Kargabi ako magdog. Mura na po kung nainahan lagi sa una. Ay, ini kagabi mubakod, magtimpla gatas. Andiyan na po'y batiin, ako po'y mag-atiman. Ngayon o. Ugilantan. Ngayon na. Hindi ko maminza, okay na. Kana dyan. Basta maluwi sila na dahil nga ako nagbantay na sa una. Hindi kong kuanan, karang may iluhan po, dumatiguang na ko. Hindi. Kaya mo, ako ang busy nagparakit sa taman 7 katuig. Mga bata, ang ipagbatutan, dagan lagi. Ang bunso, si JD, ang katong anak sa ang igagaw mo, ito'y bunso. Bunso ko ito nga ang ibatagan. Malanggod na siguro ko dani nay. Karagahan ko yung bata ang ibatagan, mga siguro malanggod na siguro ko. Saan ba? Kaya nakasabay naman ko, kuhan, pagkat mga bata yung anak. Mapamabat yung surti. Karang ko no. Nakuha pa ko na mo po tagang surti. Tatire! Ah! Love you, Tatire! Gasaliana, nakabantay po ko na sa kamay pagkado. Mantay sir. Ang mapang ipulipulihan. Gasaliana. Naglami po na hanangan ba nga nga sa una. Suway ko nga to nga. Marunong pag nainahan lagi. Pero karon hinuo nang andoy kung mainahan na. Di man hinuo mainahan. Peng, gusto na dyan kung mainahan na may. Kulay Tatire! Paminpal. Nantaray? Paminpal. Paminpal. Kalagi sa una lang ang gupong na anak ko ay. Moro to guys, ang vlogger ng adlaw ah. Harap ang i-share ninyo ang mga kagi sa onas. Teenager pa ko nga. Kadulay ko na paangkan. Di alim. Di lalim kung sa dudod mapangkan. Kawa mga teenager, kakita danhi. Ato ka mong lag-lag. Wala may pagkumangkan. Bantad din ninyo. Kaya arong malingaw mo. Tanda! Wala tong vlogger ng adlaw ah. Ang hinatama po ko ninyo guys nga din tamo mo pulan sa ang vlog lagi kay balik-balik rin tawag mga kuan background nga dahil mas bahay ma buling nga na pa yung mga agad-ad mga natampo ko guys nga di mo mapulan sa ang naong musuporta gapon mo na ang pagkamangkan da si kuan jay da gwapo anak ni Mama Julie na gwapo pud bata ah basig sa dito ka mapangkan jay Randa! Moro to guys! Kay wala ka sa paggo. Ato ko skuan. Traus. Traus. Kami na itong pahangin-hangin ba kay mo? Para kahangin ba? Marag lami na itong pamati. Hangin. Nga na, tea house. Randa! Bye-bye guys! Salamat din ang suporta! Bye-bye.